Hi everyone, this is my report. It's all about effective versus neutral. In international business, emotional expression varies by culture. Effective cultures openly display feelings while neutral cultures control or suppress them. So, sa international nga mga pamaagi sa negosyo, ang mga rason ug emosyonal pareho ang adunay papel kung hain niini ang nagdominar, nagdepende kung kita ba ang effective o emosyonal nga neutral sa atong pamaagi. Ang mga membro sa neutral nga mga kultura dili nagpahibalo sa ilang pagbati. Apan gitago kini nga maayo og gipugngan sa mga kultura nga adunay taas nga effect ang mga tawo nagpakita sa ilang mga pagbati sa dayag pinaagi sa pagkatawa, pagpahiyom, pagkunot sa nawong, pagyamid ug usahay paghilak, pagsinggit o pagawas sa kwarto. Neutral cultures are not unemotional but consciously limit emotional display, with some countries more accepting of emotional in business than others. So, wala kini magpasabot nga ang mga tawo sa neutral nga mga kultura walay pagbati apan sa normal nga dagan sa negosyo o mga kalihukan ang ilang gipakita ang emosyonal nga mga reaksyon. Nakit-an nga dili kaayo madawat sa Japan, Indonesia, UK, Norway ug Netherlands. Ug labing gidawat sa Italia, France, US ug Singapore. And communication blends reason and emotional expressive. Culture seeks emotional agreement while neutral culture desire intellectual consensus. So, ang rason ug emosyonal kabahin sa tanang tawhanong komunikasyon sa pagpahayag sa atong kaugalingon. Kita nagtan-aw sa uban alang sa pagkumpirma sa atong mga ideya. Nagpabati kung ang atong pamaagi labi ka sa emosyonal. Kita nangita og direkta nga emosyonal nga tubag. Parehas ko gibati kung ang atong pamaagi labi kung neutral, gusto nato ang dili direkta nga tubag. Miuyon ko sa imong mga hunahuna bahin niini. Then, culture's difference in emotional expression can cause misunderstanding, as seen in the construction reaction of neutral Dutch manager and effective Italian colleague. Sayon alang sa mga tawo gikan sa neutral nga mga kultura ang pagpakita sa simpatiya sa Dutch nga manager ug sa iyang kasamuyo sa pagsulay sa pagpangatarungan sa kanang naghinam-hinam nga Italyado. Human sa tanan, ang usa ka ideya mahimo nga molihok o dili molihok, ug ang pamaagi sa pagsulay sa pagkabalido sa usa ka ideya mao ang pinaagi sa pagsulay ug pag-obserbar. Kana makatarungonon lang, dili ba o dili ka na kinahanglan sa Italyado nga mubati nga ang isyu personal kaayo og kinsa nagtan-aw sa basin unsa makatarungonon nga argumento nga ligpit nga dili angay. And no communication styles in a universal right cross-culture success depends on understanding and respecting these difference. Pag-abot sa komunikasyon, kung unsa ang angay ug husto sa usa ka kultura mahimong dili epektibo o magkapasilo pagani sa lain sa tinuod. Walay kultura nga husto o sayop mas maayo o mas grabe lahi ra sa global nga komunidad. Sa negosyo karon walay usa ka
labing maayo nga pamaagi sa pag sa pagkigsulti sa usag-usa. Ang yawis sa cross-cultural nga kalampusan mao ang paglambo sa pagsabot ug usa sa lawom nga paghatod sa mga kalainan. And that's all. Thank you.